Hi ladies and boys, ako si Bay Gamay and welcome back again dari sa tuang YouTube channel o karon another confession na sab nga gikan sa Yusinyan Freedom Board ang atong basahon. Pero before ana, ayaw kalimot sa pag-subscribe sa tuang YouTube channel o palihog na lang pagtuklok sa notification bell aron updated mo kanunay o kung namoy mga shoutouts o mga reactions, i-comment down below down lang na siya. Kaya ito na siyang basahon sa sunod na to nga video ko. O karon loves or ladies and boys, aniya na ang confession nga atong basahon karon. Buenos dias everyone. I'm Maria, taga Inyo Haradapet. 27 years in this game called life. Ako gipanganak sa kong nanay dari sa kalibutan para mangilog. Gipanganak ko dari para ilugan. Charot lang. Karon rapod ko naganahan mo chika about sa kong love story. Sagdi lang ko ninyo. Bahala na gud mo og mominaw mo or dili. Kamo lagi. Di jud mo magka-love life ba? Nabitaw. Dugay na di ko sige gwara-waraan ning kalibutan. Bisan asa na lang kumabot. Nag-work ko as an office staff before, pero ni-stop ko. Niuli ko sa mua og nagnegosyo. Nakoy tindahan. Sari-sari store dyan siya. Nakoy baligya ang mga bugas, nakoy mga feeds, nag-online selling po to. So far, maayon po ang dagan sa ko ang negosyo. Kusog man po. Bisan unsa laman ako maunahunaan nga in negosyo. Gikapoy kog sigig panarbaho sa una. Mo nang nagnegosyo ko kay akong sweldo igo ra bayad sa boarding house, pamasahe, pagkaon ug uban pang mga arte-arte sa lawas. Dari jud ko makagasto og dako sa pagkaon kay grabe man ko kaulit. Pero wa joy pagkatambo. Gibitok tali ko no. What do you think? Bitaw. Okay biya pod akong sahod before pero wa ko makontento. Naman may giampon lagi. Mga anak sa mong silingan nga naa sa mua. Kami nagbuhi og nagpeskwela. Tulo na sila, usa ka high school og duha ka elementary. Maloy man lagi mi kay wa naman sila'y parents. Na sila ang mga iyaan. Mao among gipaanhi sa mua. Actually, tagsaay mi sa kong mga bro og peskwela ani nilang tulo. Tulo man pod mi ka magsuon. Kinamanghuran ko. Akong duha ka brother mga nindot og trabaho. Puro na sila mga MIU. Pero wala pa pod nagninyo. Mga liwat jud mi sa among mga auntie ug uncle ani nga naniguwa nga single. Mga gwapo man ta ako mga bro, pero wa man mga halin. Kinsay single diha. Inyuhan na ni akong duha ka igsoon. Bayloe ninyo og chinilas. Labang wa ko'y chinilas ron. Kay gikit-kit sa mga wa pa ko kapalit. Nabitaw. So mao to. Ni 27 na lamang ko ba, pero wa pa ko katry og det. Wa pa pod ko katilaw anang ilang giingon nga langit. Porbida, loya ba nato? Bisan wa ko'y buot nga pagkadalaga, pero responsable bi ako sa akong mga anak. I mean, mga anak sa kong silingan nga naa na mo karon. Naman pod akong duha ka bro nga nag-support na ko. Bisan wa ko mga ayoan na nila. Muhatag man jud na every month. Swerte gyapon ko daring dapita. Pinangga man lagi ta kay only girl in the family. Panggaon jud gihapon bisan walay po. Dayon, sayo to sa buntag. Ningon akong papa nga kung pwede ako sa daw mahatod niya didto siya hang gitrabahuan nga balay. Di man sad siya ka mao mo drive og motor lagi. Gihubagan man gud sa kigol ang tighatod ni papa. Panday din akong papa mga inday og dudong. Muna'y trabaho sa kong papa sukad pa sa una. Dinaha mi napuhi og nakahuman sa mong pagskwela tungod sa iyahang pagpamanday. Manang proud kay ko sa kong papa. Bisa nakahuman na mi, wa gyapon siya muundang anang iyahang trabaho. Gustong tanamo nga paundangon na si papa kay para makapahuway na siya. Pero ana siya nga di sa judaw siya. Ang iyahang ingon mao do na iyahang kalipay. We don't want to take this happiness from him, so maunang pasagdahan na lang namo. Di man jud ingon kanunay na siya magtrabaho. Nalan jud usahay nga mo panday siya kay siya ang kuhaon, labi na kay ilado na kay siya sa mong lugar nga maayo mamanday. O kung gina akong papa nga, pa,
Kinsa ra gud nang balay imuhang gitrabaho. Ba kung papa, policeman tagiya ana, wa ka kaila siguro. Tubag ko nga, kinsa ligi nga pulis. Basin kaila ra ko kay naabi ako mga classmate niya taga diha. Tubag kong papa nga, nakalimot ko sa pliyado day. Tubag ko nga, pangalan niya pa. Tanian akong papa, nga Joel day. Itubag pug ko nga wala ako kaila. So nakabot namin dito, medyo dako-dako bitaw ang balay. Humana naman siya. Ang kang papa na lang is magtaod og kisame. Nangutan ako sa kong papa kung siya ra ba usa ang nagtrabaho. Itubag kong papa, nga magtaod na laman pug ko og kisame. Hapit naman ko mahumandari. Itubag ko nga, then akong giingnan akong papa nga, kuhaon ra ka na ko niya pa. Adto na ko pa. Pag kong papa, og sige day salamat. Paghinay. Then padulong na ko sa kong motor. Naay nikalit og hunong nga motor ko. Bao og dis ato siya gikan nga nikalit lang og sulbong. Naka-mask, nakasando og white, naka-boxer short, og grabe ko. Klaro kaayo nga bagong ligo kay humot kay safeguard nga pink ug sunsilk nga pink. Ako siyang gitan-aw from head to toe. Nakatulon ko sa kong laway. Lamion siya. Promise. Itanaw siya nako og nitan-aw pud ko niya. Nag-abot among mga kalimutan. Mingon siya, good morning ma'am. Mitubag ko, morning sir. Wala nun ko kalahos o paandar sa kong motor kaya na mesmerized man ko niya kadali. Labi na pagtanggal siyang mask. Halaw pwede na pang sudan o pamahaw paniud to panihapon. Charot lang. Tinangutana siya unsay ato ma'am. Mitubag ko nga, ikaw tagiya ning balay sir. Nangutana jud ko largo kay feeling nako siya man ang amo ni papa. Mitubag siya, oo ma'am. Mitubag ko, I see. Naghatod ra ko sa kong papa sir. Nangutana siya, anak ka ni kuya? Mitubag lang pug ko, yes sir. Mura pa siya di ka to. Nga naman sir, di ka katoo nga imong panday na anak nga perting pa. Hilason pud ko na. And mitubag siya, kawaw kahipawo nga naaday daga si kuya. Tubag ko nga, now you know. Mingon siya, abi na ko nga puro lalaki ang anak. Karon paligo kita ni mo. Then mitubag ko nga, karon ra pud tagi abot sa panahon sir. Ana siya nga, bitaw po no. Kaya labi amis mo igsuon, katong pulis. Wow kahibawo nga naaday siya igsuon nga babae. Tubag ko nga, mao ba? Naningan siya nga, sud sa ma'am, mamahaw sa ta. Pero mitubag ko nga, salamat na lang sir, human ako. Ari na ko, kay magligo pa ko sa ako ang mga anak. Mura di siya nakurat pagingon ako nga magligo pa ko sa ako mga anak. In fairness tinuod nga gwapo gid siya. Ambot lang para ninyo, basta para nako, gwapo man kayo. Alapod mapunan na pod akong listahan sa akong mga crush ani. Kutob ratawon ko. Mahadlok mo gud ko og lucky before. Ambot lang karon. Paghuman ana ako nang gisundo si papa. Mga 10 minutes raman padong dito. Na timing pa jud pag-abot na ako nga nag-snack sila. Sayor ba kayo ko ani? Na si sir nga galingkod sa gawas, istorya-istorya silang papa. Ni-smile pa siya pagkakitaan ako. Ni-smile po ko. Yan siya, mang-snack na ma'am. Mitubag ko nga, sige, salamat gihumanan ako. Then maingon akong papa nga, wa pa may alas 5 na. Tubag ko nga, wa pa di ay. Taan akong papa, kinsay bantay sa tindahan. Tubag ko nga, tuwa man si mama. Wa man siya'y lakaw ron. Tinungutan akong papa, ang mga bata. Tubag ko nga, tuara man sabay pa. Nakabantay di ko ni sir nga magsigig si plat na ako or ako rabaka tong paminaw. Then mayon akong sir sa kong papa nga, nanaday kay mga apoy Mitubag akong papa nga, di sir ay, sa amuan ng silingan. Naaman lagi na sa mga karon. Ako mga bata ang nagpaskwela. Tubag siya nga, mayo daya,
asa day mga ginikanan anak nila. Tubag kong papa nga wala naman sila ginikanan. Ug nagsigipat sila istorya silang papa. Nagpaka-busy na lang ko sa kong cellphone. Sayo radyo day ko ni ani. Maupay pag alas 4. Ibalik nga si papa usulod sa balay kay na pa siya tiwason. Narko sa gawas kay lingkod. Maulaw mo pug kumusulod. Motong ni gawas na ogbalik si sir. Yung si sir nga, ma'am, sulod sa dere. Ayaw diha sa gawas kay init. Tubag ko nga, di man good init sir. Dere ra ko magawa. Tubag siya nga, dari na lang sa sodgod. Maboard o niya ka diha. Ako po nahuna ba? Ngano di ay kong sa sod? Malingaw ko? Magunsa man ko. Magsigi kog atubang nimo. Sumotong wajud ko misulod siyang balay. Iya ako eh. Pero, nilingkod naman noon siya ug nag-atubang na ako. Sa una-huna, halabi ka sir. So dito kay init. Tinangutan na siya, nga ma'am, unsa ra gud ang name nimo? Ako yung siyang gitanaw. So nahuna na ako, hutan naman ka. Pero gitubag na ko siya nga, Ria sir. Gitubag siya nga, Rhea. Joel day ko. Ni-smile pa siya na. Kalata ba yun oy? Maglagot ko mo smile siya kay guwapo kayo tanawan. Tinutala siya kung pila edad daw na ako. Mitubag ko nga 27 na tawon ko sir. Ikaw? Tubag siya nga 29 na ma'am. Hapit na mula pa sa kalendaryo. Tubag ko nga 29? Sure ka? Di lagi ilahan sir. Mura pa kag 20 years old. Nakatawag siya paingon akoan. Kusog rapod kay ko mga atik. No? Tanangutan na siya kung single ba daw ko. Itubag ko ga, yes, and ready to mingle. Ikaw. Dako ajud siyang smile sa akong gisulti. Itubag siya nga pariha tamam. Itubag ko niya, perfect. Bigaon ra ba kay ko kay nisulti ko ato. Hello eh. Sukad sa kong kinabuhi, kadto ra ko nakigistorya og laki nga may halong kay ka. Ambot unsay nisod sa kong utok. Kung nabatian siguro sa kong papa, basin gibono ko sa martilyo. Usahay no kay wa jud ko ibot. Sa moto nga sige paminiya og istorya ato. Hantod ni alas 5 na og nanguli namin ni papa. Bye sir. Till we meet again. The next day, ako gihapon ang naghatod ni papa. Pero anan ako nakitaan si Sir Joel. Bawo og asa siya. Mo nang ingon ko sa kong papa nga. Wala ko kita lagi sa imong amo pa. Tuba kong papa na busy sa trabaho. Tuara man na sa pikas lungsod na asay. Tubag ko nga, mao ba? Kinsay tao di aron siyang balay. Mitubag kong papa, naman niyang mama. Usahay mo na. Nga naman di ay. Mitubag ra ko wala man pa. Dayon, nagsigi ko og kit-kit sa kong kuko kay nabali. Nangita lagi ko ni Sir Oy kay gimingaw na ko niya. Naulian na daytong gihubagan og gigol so di na ko maghatod-hatod ni papa. Medyo dako biya ang balay ni Sir. Mao nang wa pa mahuman si papa og kisame. Mga kwarto na lang daw ang wala pa. Ang usa ka kwarto na lang to ang tiwaso ni papa. Og ni-insist ko nga ako ang mohatod niya kay mo 1 week na nga wa na ko kita sa kuhang crush. Mingaw biya. But sad to say, wala ko kita niya. Hayambot makalagot kayo. Nang labay pang pila ka adlaw, nahuman na si papa dito. Di na nako makitaan ako ang crush. Mag-move on na lang ko eh. Dayon, it was a fine afternoon na ako sa gawas naghaling kay pangdaoban nako akong mga sinilhing. Nakuratsod ko kay naanay ni Huno nga motor sa gawas. Sige og busina. Perte dyan akong ambak-ambak sa kalipay pagkakita nako nga silang kuya di ay. Hala oy, naa silang kuya, silang duha, nanguli sila. Mura jud ko og bata bitaw nga nagdagan-dagan padulong sa gawas. Perte jud na kong gakos nila kay dugay-dugay na pagbiya nga wala sila kauli. Tauman sila sa layo na sa India. Tagisarabya na nga magkadungan sila guli. Mao nang happy kayo ko. Dimenon ko isa ka kuya nga, yaks, batian ni mugnawang lang oy. Nangitom naman ka. Then may katawa. Ngayon pa ako isa ka kuya, bitaw noy, murag nawong og abato.
Katawa pod siya gaayo. Ingana dyan na silang duha, tabangan ko nila og sungog. Tubag ko nga, hilo mo, asa akong pasalubong. Itubag kong kuya nga, panguyab na ligi aron adto ka mangayo og pasalubong. Mingon pa ako sa kakuya nga, wa may maikag ana, kay mura man nagnawong og tilapia. Then may katawa. Then ako silang gingnan, kalata. Gwapo mo? Tubag siya nga, oh, syempre. Mingon po ko nga, iyo, feelingon, labaw biya nga walay uyaw. Moto nga perte yun namong sinungugay. Basta magkatibo gani mintulo ing ana jud mi. Mga saba kayo. Magsige pagsungog. Pagkagabi ato, pag humana mo o panihapon, dito mi sa gawas, katambay-tambay. Katigo man silang duha mo gitar sila kuya. Tas ako ilang singer. Sige rami og kanta-kanta sa gawas. Si mama pod, magsigi katawa kay sayaw-sayaw po silang duha ni papa. Ang gikanta nako ato kay Ikaw, Bayeng Constantino. Di man ko singer pero katigo pod ko mukanta. Sige pod katawa mga bata. Kay permi ko no masapindol si mama, inigtoyo. Lingaw kayo. Mo na'y pinakaganahan nako kanang kumpleto. Di man mi dato pero kontento na kay mi kung unsay na mo. Basta lamang malipayon mi. Healthy ug magkauban mi tanan. Okay na kay kuan. Salamat Lord. Then one time busy ko sa tindahan kay daghan tawo na malit. Si papa ug mama kay naigilakaw. Ang mga bata kay busy silahang motion. Sila raman na ang mag-answer. Mangutana lang na kung medyo naa sila'y di masabtan. Naman po ilahang kuya katong high school nga mugahit siyang duha ka manghod nga elementary. Then miingon to siya nga, te, tabangan lang kanako diha. Ako rin magtakos sa bukas. Tubag ko nga, ayaw na dong, okay ra ko dari. Pagtiwas mo sa inyohang module, makaya raman ako. Then miingon siya, nga tawgan lang ko tiha kung magpatabang ka. Mo ni usa sa kaganahan namo ani mga bata kay buutan kay sila og tugihan. Dari sa mua, di man namo na sila patrabahoon jud. Wa man po'y lihokon dari sa balay. Naman mi tiglaba og tiglimpyo. Ang ila ra jud is mag-focus sa ilahang pag-eskwela. Pero kugihan jud ning mga bata kay bisan isugoon, mukusa jud na sila og lihok. Like manghinlo na sila sa gawas, then mutabang og silig-silig. Mutabang na kostindahan pod. Munang ganahan kay Manila. Mingawon ra ba jud dawon ako mga kuya ani nila. Munang kung makauli silang kuya, mabuhong jud sila sa mga pasalubong. Mga bagong sanina, mga bagong gamit, malipay na lang pud ko magtan-aw sa mga bata nga malipayo. Moingon lagi na silang kuya nako nga makahinumdum lang daw sila before ba sa mga gagmay pa mi. Medyo lisod man lagi mi ato. Sa ahayre tawon may makasanina og bag-o, kay unahon lagi ng pagpalit og bugas ug bayro nun sa eskwelahan. Pero thankful gihapon mi kay todo kayo damong parents para lamang mapakeskwela min tulo. Mo nang malipay na lang pod mi nga magtan-aw sa mga bata. Para nako, ako naman po ni silang giisip nga ako mga manghod. Lami biya kay sa feelings nga naay manghod. Kanang naay magsigi og tawag nimo og ate. Tas mga buutan pa jud nga mga bata. Then sa ni hapon na, mga 3 PM to. Naka-relax na ko kay wa na kayo itawo. Unya na pod mimo attack ang mga tawo dig mga 5 PM. Nalingaw ko sigta na og TikTok. Naisigig pangayo og ayo. Medyo ako bate kay na busy ko sa kong gitanaw or nabungol na jud ko. Dito po kabantay kay gitok-tok naman ang screen sa akong tindahan. Nakurat ko pagtanaw kung kinsa ang laki nga nasa gawas. Si Sir Joel. Ako siyang gipasulod sa balay kung gitimplahan og kape. Ana bitaw ko nga juice or coke. Ingon siya nga kape. So kape. Pero si Papa di ay iyahang tuyo. Abi na kog ako. Sumutong ako siyang giingnan nga mahapunan ra ba to silang papa sir. Makahuwat ka. Itubag siya dayon nang umusta siya sa ko. Taod-taod namday no nga wa na ta magkita og ba. Tubag rapod ko nga okay raman ko sir. Nalipay bi ako nga nakikita ko niya karon. Kaning si Joel, naon tali ko'y ipahimo ni kuya ba? Nangutana ko, unsa man pod? Mitubag siya nga, pahimo unta ko og cabinet. Ingon man gud akong ante nga imong papa daw ang naghimo silang cabinet. Mayor ba kayo pagkahimo mo nang magpahimo lagi ko sa imong papa?
Itubag ko nga, mag-order na lang ka sir. Nebay daghan ha. Pero mahal lagi pod kayo. Tubag siya nga, si imong papa ra ko magpahimo kay ni angay man ko sa gihimo niya kadto ilahang ante. Dayon gibiyaan sa nako siya kay naay namalit. Ako lang siyang gihatagan og password sa mong wifi aron di siya laayon og ginawa. Sa pag-abot na nilang papa, to, istorya-istorya sila about anang pahimo lagi daw og cabinet. Unsa man di ay nga cabinet iyang ipahimo kanang pwede katulugan. Then pila ka days ang nanglabay. Lagi ito ni ato na po na akong papa sila ha kay para maghimo sa cabinet nga iyahang gingon. As usual ako na as tindahan busy kog paninda. Og naay ni kalit og message request na ako. O man ko kailakin sa kay kuyaw man kaayog ni. Dining siya, hi ma'am. Mora na ang chat sa akong gistok si. Oh my God. Si Sir Joel di ay. Abdi kay ko naka-accept niya og ni-reply dayon ko. Hello sir, ikaw man day na. Dayon, nikalitra na siya og tawag bitaw. Pero abdi kay ko nga nakatubag sa tawag niya. Narabaday siya siyang balay ato, tas nabatian pa nako nga naay sigig tuktok. Ang ako man talitong papa. Iyang gipakita kong papa nga nabisi og himo sa cabinet. Perti noon na akong kulbaa kay basin makita ni papa ba kung kinsa iyahang katawag-tawag. Impas gyud ko sa kong papa. Mahibong unya siya og nganong nagtawag-tawag mi siyang amo. Kalata kay si Sir Ray. Sa moto nga gi-off jud nako dayon og ako siyang gichatan niya. Sir Ray, makit-an unya ako sa kong papa. Tubag siya nga, ano man di ay og makit-an ni kuya. Anak ko nga basin masuko niya na. Then mitubag siya nga, wa man lagi siya masuko pag ingon nako nga pwede ba ko mamisita nimo. Hapit jud nako mabuhian akong cellphone pagbasa nako siyang reply. Seryoso ni. Gikulbaan na noon ko og samo. Wala na ako siya reply eh. Akong gisalibay akong cellphone sa kwarto og nibalik sa tindahan. Wa na noon ko mahimoyo ato kay gikulbaan ko. Tinood ba kaha ang giingon ni Sir Joel? Or basin joke rato niya. Pero gikulbaan gihapon ko kay basin mo unsa akong papa unya iniguli. Paghapon na diha na akong papa, misamot jud nga nahadlok ko kay pagkakita nako si Sir Joel man ang naghatod niya. Nagunsa man ni siya dire. Then nami sa sala kaming upat, si mama, si papa, ako ug si Joel. Namisita jud siya. Tinuod jud ito iyahang giingon sa chat. Sila raman ang nagsigog istorya kay ako, naminaw raman kay nauwaw yun ko. Hala oy, wala akong mag-expect ani, kay wa pod biya may magka-text or chat ana niya. Kadto lang may nagka-chat tas ingon dayon siya nga mamisita siya nako. Wa ako na-inform nga naa na siya feelings for me. Happy yarn. Si Papa pa jud iyahang giing nanuguna. Wa gani ko'y alamag anang ibog-ibog na day siya nako. Hala no, gwapa ra kaayo ko. Makauyab na yun taani sa wakas. Sa maulig ito, nagsugod na mong love story. Makatilaw na yun taanig det. Pagyabawan nilang kuya, gitabangan si ko nila og sungo. Ningon pa ang usa nga maayo daw kay naibog ang iyang kailan nako nga bati man daw kaayo ko og nawong. Unya, gwapo man daw to. Grabe kay na silang duha ba. Ang akong kahilig sa sigigtan na og TikTok nawala na jud. Kay ang nawong naman ni Sir ang sigihan nako og atubang sa cellphone. Magsige man na siya og tawag nako. Magsigig video call. Sugad atong namisita siya sa mua, wa pa mi makatry nga mag-date. Kay wa pa siya bakante po jud. Sige bi jud kog ampo nga babakante na siya kay aron mag-date nami. Atat na kay ko pa. Buotan jud ko pag-ayo no. Kay gidungog man ni Lord akong prayers nga unta di mabisi si Joel aron maka-date nami. Mga 5 PM to siya niadto sa balay ug gipananghid ko niya sa akong parents nga kung pwede dalhon ko niya sa ilaha kay birthday siyang mama. Papabiyan ako na meet iyang parents manong medyo gikulban. Pag-abot na ako sila ha, medyo daghan po og tao. Dito juday mismo silang balay. Abi na kog adto sa balay niya. Tuwar mo pud sunahan iyahang balay. Dako sila og balay nindot po.
Daghan kay buwak iyang mama. Yang mama nga soday dali. Ayaw ka uwang. Nauwaw jud ko ato pagpaila-ila ni Joel nako siyang pamilya. Mga maayo man sila. Yang mama kay grabe ka istoryador. Nalingaw na lamang ko. Ulit biya kaayo ko no, pero kadtong gabi una gamay ra akong gikaon kay pa-cute-cute lagi. Bisan lami kay banatan ang lumpia og lechon. Hinay ra tawon ko og kaon. Mga 8:30 PM na to niingon si sir nga mauli sa daw siya sa iyang balay kay mag-ilis siya. Ug ako siyang giingnan nga mukuyog na lamang ko. Then mitubag siya nga diri ra laman ka, kadali raman ko. Mitubag ko nga mauwaw ko, ayaw ko ibilin diri. Sumoto nga ni uban ko niya. Tuar man pud sunahan iyang balay, mao nang nagbaktas lang mi. Kadto pa ko nakasud og balik sa iyang balay. Nindutan na siyang house. Abi na ko mag-ilis siya. Pero pagsulod na mo sa iyang house, mihag man na siya diretso na ko og mikis. Nakalitan ko nga wa na inform ato. Nangurog tawon akong tuhod mga inday og dodong kay kadto patawon ko nakatrayana. Wa gani ko kahibawo kung nasakto ba to akong pagkiss niya or basin wa to nagkadimao. Nang hugas jud ko pagkahuman. Ingana din ang kiss. Halami adya. Sa movie rabi atawon ko sige kakitaan. Naniguwang na lang ko. Kadto pa ko nakatry og torrid kiss. Sumuod din ang ilahang giingon nga grabing hinalukay. Kanang ayohon jud ka og paak-paak. Mga puppy love rabi atawon to ko before. Mo nang wa ko ka-experience jud. Mahadlok man pud lagi ko. Tas sa nakahuman ako sa eskwela ni samot nga wa nay time mangitag uyab kay grabe busy sig mangitag kwarta. Basta oy. Wa jud ko'y panahon anang gugma-gugma before. Pero karon manguwag na jud ko. Kay hapit na ko mo 30, unya wa pa ko kuya. Maugahan niya ko. Nagalaw-galaw inday kay sayang ang matras. Then ako siyang giingnan, mag-ilis pa mang kapa. Naghangos pa ko ana, kay dugay kaayo gibuhian akong simoy. Kumitubag siya, nga mag-ilis ako. Then anak ko, ngalakaw na, pag-ilis na. Then miingon siya, dari sa ta, sulod sa kwarto. Dali. Gikulbaan na pud ko paingon niya nga adto daw mi siyang kwarto. Mag-unsa mi dito. Don't tell me ako'y mo ilis niya. Sumoto nga gipirada yun ko niya. Huwag nanod mi siyang kwarto. Abi nako na nahuman na siya siyang kiss-kiss na ako pero wala pa diya. Nibalik na pud og pamaka. Nangurog na pud ko sa dihang ni anam-anam og sod ihang kamot sa kong blouse. Unya, gitanggal ang hook sa akong bra. Nisamot jud akong pangurog. Nga gihukas niya ang akong blouse. O giubos ang akong short. Halaoy, makatilaw na baka ako sa ilang ingon nga langit ani. Berte na namong pakpak duha. Ug mikalit bitaw na nga naay nanuktok sa pultahan sa kwarto. Dong, akong kuhaon ang mga sudlanan ha. Sos Mariosa, naa iyahang mama. Sa akong kahadlok idali na ako og punit ang sa ina ug nisoden ko sa cabinet nga gihimo sa akong papa. Didto man ko nagsanday. Dako biani nga cabinet ha ug masakto jud ang duha ka tawo nga mosud diri. Nalabad ba ko nga nung nisod man ko dito. Day nisod jud na iyahang mama sa kwarto. Nadungog pa na ako ni ingon iyang mama. Asa man si Ria. Mitupag siya nga tuwa sa CR ma. Diniyon iyang mama. Dong, akong pangkuhaon tong ubang nga sudanan ha. Kay atong hatdan og sudan silang auntie nimo. Mitupag si Joel. O sige ma, kuha alaman to. Ang akong kakulba no kay wa diriwa dito. Sawa na iyang mama, yabli niya ang cabinet. Grabe tawon ang ako ang paningon. Sagol nervyos na pud lagi. Nagkatawa pa siya nga nagtanaw na ako. Ako di siyang gihapak. Umingon siya, asa kahay mas maayo.
sa bed ta or diri sa cabinet. Ug misulod bitaw na siya ug didto nagtiwas mi sa among kabuang duha. Ikapoy ko sa among porma. Sige lang mig pinaakay. Kutob lang mi sa pakpak ato kay murag hadlok pa man ko matug langit. Ingon ra ba sila nga sakit kuno kaayo? Grabe ka init. Wa pa di ay niya maon ang aircon. Naghuka siya sa t-shirt ug nihigda sa bed. Ug ingon siya nga, higda love. Tapad na ko. Naghinay-hinay lang pud ko og higda siyang tapad. Then ingon siya, ikapoy man ko love. Ito bago nga tulog na. Then nangutana siya, asa na'y oras? Ako para bakang ihatod sa inyo. Then anak ko, hapit na mag-alas 9. Sige tog sa alaman kay gikapoy man ka. Ako orang tawagan silang mama nga unya na lang kumuuli kay ni puhuway sa ka. Mitubag siya nga, sige ra, ayaw na. Ihatod ra ka na ko ron todo. Nakita dyan ako nga ni Piyong na siya. I know gikapoy dyan akong uyab. So gitawagan din ako silang mama. Nakasabot raman pod sila. Nananghid man pod mi ni Joel og Daro. Di naman pod mi teenager. Alas 12 na gud ko nahatod sa mua kay parehaming duha nga nakat. Moto'y first date na mo niya. Kilig man kaayo kay sige mig paak-paak. Sumao to. Nga human na tong first date na mo ni Joel. Mahibong ko sa kong kaugalingon kay usahay mukalit la kog tingsi bisan ako rang isa. Nadaot na yun ko. Ing ana jud nang in love tano. Usahay sa sobra na ko kilig. Labi na og makaremember ko atong gibuhat namo. Di na magkadimao ako ang sukli. Haningon pa to akong mama nga, day, nga sobra daw day ang imong sukli. Ingon sinang Inday. Ang gibalik biya niya. Nagkaon ko ato nga sige ra kog tingisi. Tubag ko sa kong mama, nga hala, mao ba ma? Nitubag kong mama nga, maayo gani kay sinang Inday. Awa lang gud 84 ang nakuha sa 100, pero gisuklian nimo og 69. Amora. Nadaot na jud ko kay kalayo raba sa ko ang gisukli. Nganong nanukli naman tawon ko og 69. Kani magud si Joel ba kay murag amaw kay sige lang mi og chat ato. Unya ang among topic kay puro kubuang about sa mga position. Mao nang damay na noon ang akong pagpanukli. Mabangkrap gyud ta aning style. Bitaw. Usahay man lagi kung mag-chat mi ana niya among topic kay puro binuang. Magkasinabot yun mi kay pariha man mi og andar sa auto. Wala mi anang mga pa-baby style. Boring ra kay naa sa mua. Mas nindot na og uwag-uwag among topic kay perte kalingaw. Unya ang si sir kay perte kamanyak sa chat. Kalata kayo lagi niya nga natakda na pud ko sa kamanyak niya. Pero sa chat lang ha. Wala pa biya mi nakabiyahing langit. Bitaw. Then one time ningon si Joel sa kuha nga love manuroy ta ugma. Nangutana pud ko og asa dapit. Ningon si Joel nga adto ta sa moang bukid. Nangutana ko niya nga mag-unsa ta didto? Mangahoy? Nitubag si Joel nga unya inig kahuman og bangahoy magbugha ta. Bugha sa iyahang kigol. Unsa ka nga kahoy iyahang bughaon? Makuyawan man pud ta. Sa moto, nga pagkaugma gibugha ko niya ay nangahoy day mi. Yabagyan si Sir Roy. Abi na kog binuang tong iyaha pero tinud anay man jud ay nga mangahoy mi. Nagbutas pa ang panuha. Unya, nagsuksok siyahang bolo kana bitong sundang sa kilid. Ako siyang giingnan na kung kahibawo pa lang day ko nga magsuot-suot ko sa kalibunan,
may pag naninda na lang ko karon. Tabag si Joel nga mag-practice na ta love nga mag-uban-uban tang duha mangahoy. Kay inigminyo nato pohon, ikaw na lang akong sugoon nga mangahoy kung duty ko. Tabag ko nga, kahayahay po nimo no? Ikaw kayaw dahawid lang kaan na imong pusil, unya ako, magkabuktot-buktot na og pasan sa mga kahoy. Tabag si Joel nga, ganahan day ka nga ikaw mohawid sa akong pusil. Unya og mubuton mabuthan jud ka. Ganahan ka mabuthan sa akong pusil, love. Muhubag jud na og siyam ka buwan. Pinakidhat pa siya paingon nga mabuthan daw ko. Lamion lagi ito nga klase sa butoy, murag I like it. Pero hadlok pod ang muhubag og siyam ka buwan. Sos Mario Sepcha. Motong ako na lang siyang giingnan, asa man dayon nimo ning mga kahoy. Unsa may sugnuran nimo nga gasol man imuhang gamit. Tabag siya nga, in case nga mahotdan ba, may nang naay kahoy isugno. Tabag ko nga, pag sure diha Dahil iyahang gibutang iyahang gipasan nga mga kahoy nga mga palwa. O ingon si Joel nga, ato ng bughaon love, dali. Pinasmile pa na siya nga murag ng hagit. Tubag ko nga, seryoso, dari atubangan sa baka. Og nikalit bitaw nagtingog ang baka. Murag gisaway siguro miniya, kay basin magbinughaay minito. Pero ningon si Joel nga, dali din love, labaw nga, wa pa'y magbalhin og baka ron. Kay unya naman na silang hapon magbalhin. Nitubag ko nga, paghilom di bahala ka, muli na ko. Amaw kay siya, kay ni andar na po ang kamanyak, bisa na ami sa daplin sa basaw. Ingon si Joel, ayaw guna-una og baktas diha, kay naarabay magsuroy-suroy dali, katong buang nga laki nga maghubo. Then nikatawa siya. Motong nibalik jud ko sa kong agi, kalata ka ni si Joel. Dayon naglingkod-lingkod na lang ko, kay nisaka pa siya sa lubi, para manguha daw og butong. Maayuha man day niya mo sakay. Maayo kay mo dapos-dapos sa mga hakak. Nagsige jud kog tingsi nga nagtanaw niya, kay na-imagine na lang nako ba kung diri siya nga magdapos-dapos na ko. Murag kalami man. Bitaw. Ako siyang giingnan nga maayo mo dapos oy. Then nikatawa ko. Nitubag din si Joel nga, unya, ikaw akong dapusan. Nakalata lagi kayo. Pero, gikilig ko sa dapos. Ahak dyan ni si Joel. Then, ingon siya sa kuha nga, love, daghana og inom mo. Iyahang gihatag na ko ang tulo ka butong kay para ipainom lagi na ako. Ako siyang ingnan, ang girabiha po dani magkaihi-ihi mampudta ani og ininom. Tabag si Joel, mao gani para dili maugahan. Daghana og inom ha. Paduga man Tabag ko nga, saba ka diha laboy. Dinayon si Joel nga wala rabay lami og ugalaw kay magsangit-sangit. May nang basa kay perti kadanlo, lami idapos-dapos. Sige siya tingsi pagkamanyak naman nandiyan aning akong uyo. Human sa pagbatak niya sa butong, ako na pod iyahang gibata. Bitaw, naghapin pa mi og lukay, unya dito mi nagpinaakay niya. Saksi jud tawon ang lukay, kung unsa kahait mo paak si Joel. Maura gihapon ha, paak lang miya. Bahalag nangatol ko og nagkaamorsiko, basta kay lamion ang amo ang second date niya. Worth it kaayo ang tanang kakatol. Nahuman ra tawon amo ang pangahoy, nakakuha pa mi og bayapas. Bilib ko aning pulisa kay mangahoy man bisan way apuhan. Asa man siya magsugnod unsa iyahang sugnuran. Dayon, natingala ko kay padulong mi sa ilahan. Sumao di ay kay para silahang mama ang kahoy.
kay gasige magluto iyahang mama. Kalas daw kung gapermi o gasol. Sa moto nga gikapoy jud ko pag-abot sa balay nila. Napuno sa morsiko ako ang pajama. Ako siyang giingnan nga naoy, awara gud o. Ikaw jud manguha aning amorsiko ha. Tabag si Joel, ay sus, pila ra ba pagkuhaan na? Paghubo na love. Intubag ko nga, nayabag ka, nganong maghubo man ko? Tabag si Joel, kuhaon man kaha na ko ang amorsiko. Tubag ko nga, required jud di ay nga maghubo kung magtanggal sa mga amorsiko. Pinahawid pa siya sa kong hawak og miingon niya para madali ilagi pa. Then smile siya. Ako siyang giingnan nga nangatol ko. Pag si Joel, maligo sa ta. Dali, paghupo na love. Itubag ko nga, mura man ni siyag amaw eh. Then itubag si Joel, nga naman. Itubag ko nga, sige lagbalik-balik anang hubo. Hubo-hubo ba? Hana si Joel, nga lisod pod nga maligo ta sa CR, unya magsanina. Maghubo man jud ta ana, di ba? Oh, dali na love. Maghubo na ta. Nitubag ko nga, kinsa may ingon nimo nga pwede ta magdungan og liko. Nitubag si Joel, nga ako. Then ana ako niya, nga don't you dare ha. Diha ara ka kay ako'y una maligo. Nagdali-dali jud kog sulod sa CR para maligo kay nangatol na jud ko. May gani kay na ako'y dala nga ilisan. Nagpalit na lang may og sudan dito sila. Magluto-luto man pud na iyang mama na maligya man na og mga sudan. Ningon pa iyang mama nga dito na lang daw may mga on silang balay. Tubag po si Joel, hayaw na kay naamay nilungag dito, masaya nga rato. Medyo nalangan pamigamay kay iyang mama, nagsige na po og istorya na ako. Grabe kayo ka istoryador iyang mama. Makalingaw kayo. Unya, pareha biya pod mi nga mga chikadorang doon. Mo nang magkasinabot pod mi siyang mama. So nahuman na mi og paniud to. Nagtanaw mi og salida, unya, taod-taod, nakatulog jud ang ako ang uya. Ninduta pa sa iyang unlan, kay ang ako pamanjod nga pa. Nakatulog dahil pod ko ato nga naglingkod nga nagsande. Gipangkapoy ang mga nangahoy. Hapon ako miuli sa mua kay sige pa mi og paak-paak ni sir. Gikapoy jud ako ang papangig niya oy. Kutob rabya mi sa paak-paak duha kay mahadlok paligi ko. Dili man pod siya mamugos. Kutob ra yun siya sa paak-paak, kaon-kaon gamay, kuot-kuot, gakos-gakos, o kumot-kumot. Mga ing-ana lang siya. Pero, lami kayo eh. Bisan na touch by touch lang niya. Pero, makasulirap manggihapon o kalimutan. Magkabasa-basa manggihapon ato ang bugan eh. Giyaha. Ing-ana man din ang feeling sa kuot-kuot. Heaven man gihapon, pero wala paligi sa sulod sa heaven. Taman lang sa gate. Pero ox gihapon, kay nakahawid na jud ta sa bakal nga gate. Sa Smaryosop. Perti man di ay nang kahiya. Ing ana day na, namugnaw lagi ko ato. Ahaka. Pero lami jud siya. Sa moto, nga one time, dito mini mama sa lungsod kay nangumparaming duha. Na timing pud to nga hapit nating paniud to, mo nang nangaon mi sa may kananan nga puro fried chicken ang baligya. Diningon si mama, nga day, di ba si Joel to? Gitudlo ni mama ang patrol car nga nihunong sa may atbang sa mugikanan. Actually, duha ka patrol car to, unya karga ang mga pulis. Abdi ka kay ni mama nga nakita sa kuyab. O man gani ko kabantay. Pagtanaw na ko, si Joel siya. Waan po siya kakita namo ni mama.
Ako adjud nga gihuwat nga motanaw siya diri namo dapit, pero wala man. Nagsige man og atubang siyang cellphone. Akong giinan ako mama nga diha sa kamaha. Kay mo palit ko og mangga kadali. Ang mga baligya nga prutas kay tuwa man pod sa atbang, so kung moadto ko didto, malabyan nako sila. Siya ro man jud og di siya kakita nako. Sexy ra ba kaayo ko nangumpra kay pina-romper shorts unya, mubo biya kayo kong shorts. Kita kaayo ang wow legs. Napay ningon nga, "Hi ma'am, mayong udto ma'am." Hala no. Abdik kaayo nakaingon sa mga pulis og hi ma'am. Mura man sila nakakita og artista kay halos silang tanan. Diri man jud mi tan-aw nako. Kalma mga sir. Ako lang to. Bitaw. Medyo hilason ko atong part. Pero ang ako ang uyab kay nagsigig tanaw nako. Murag iyaha jud nga giklaro ba kay siguro paminaw niya familiar kay ko. Nagkalo maligi ko dayon nakamask. Kakatuono na jud ko pero ako alang gipugngan. Nagpalit na ko og mangga, dayon midool bitaw na siya og ingon. Hello? Ang iyahang mga kauban kay nananaw jud. Nakatawa pang uban kay uyab man di ay kuno ko ni Joel. Unya wala sila kailakon. Ito bagrapog ko nga, "Hi love." Ito bag si Joel. Nganong naabot man ka diri? Nagunsa man ka diri? Wala ligi ka nagisulti nako nga moanhi ka. Kinsay kauban nimo? Ito bag ko nga, hinay-hinay ra pud oy. Di man pud ta kasagang sa imong mga pangutanan. Nangutanag utro si Joel nga, nagunsa ka diri? Nitubag ko nga, nangumpra mi ni mama. Tabag si Joel, nganong ka na may imuhang gisuot? Hala oy, mura man siya nakatan-aw sa kong sanina og nag-bold jud ko. Tubag ko nga, unsay wrong sa kong outfit love? Nitubag si Joel nga, mubo kayo, klaro imong lubot love. Hasta imong dugahan kung mudoko ka o makita na. Itubag ko nga, di man good kaayo mo po love. Di biya makita akong dughan. Tabag si Joel, basta makitaan lagi. Suksok og panyo. Iya jud nga gitunol nako ihang panyo. Nitubag ko nga, hala oy, iyasa man ako ni. Itubag si Joel, itabon si mong dughan no. Itabon na diha. Iya jud nga gipilo ang panyo, unya gitabon sa kong dughan. Kuyawa ba sa kuya ba? Nagkatawa laman ng iyahang mga kauban. Giyaha kaayo, bisan di ba jud makita ang cleavage. Ka-OA jud niya. Niingon pa jud si Joel nga, tabo ni imong lubot. Ibutang ng sling bag ni mo sa loyo aron matubunan ang imuhang lubot love. Pagbantay lang kay basinay mang snatch. Di unya kakabantay kay nawala na imuhang lubot. Ang sling bag na lang nahibilin. Gihagaw-haw pa niya na pagsulti nako. Mura jud og ni ulbo akong kaspas yang gisulti. Nayabag naman ni akong uyaboy. Kuningon siya nga, mga to na mi love. I love you. Pinakis pa siya sa kong aping. Wala na jud ko katingog kay nangawat siya og kiss. Gikilig jud ko. Hala. Ang akong mama to aman di ay sa atbang nagsigig tanaw. Kauwaw. Sorry ma. Kiss raman to sa aping ma. Bitaw. Naghinay-hinay na kong baktas pabalik ni mama. Sige ra ba si mama og tanaw nako nga murag isog kaayo ang iyahang tinanawan. Niyon ako mama, nga bisan na ay mga tao, magkiss-kiss di ay gihapon. Magkatawa jud ko sa tono ni mama pag istorya. Sorry na gud ma. Ito bagrapod ko nga sa aping raman ma. Ito bag ko mama, aping bitaw ka diha, nagkiat lamang ka. Murag nasuko jud si mama. Bitaw. Nakabantay pud ko nga ako ray gipang tan-aw sa mong mga nakadungan dito og kaon. Ambot, unsay ilahang ginahuna. Kiss-kiss man ligi kariya og pulis dito sa prutasan. Mao na diha.
Sa moto nga pila na mga kaadlaw nga wa na pud mi nakita sa akong uyab kay busy man lagi na siya. Kutob lang mi sa tawag-tawag ato. Mingaw na kayo ko niya. Nitawag na akong igago og kalit nga nanghagad og pangaligo. Birthday sa iyang uyab, mao nang mga ligo dami. Di unta ko muuban kay murag kapuyan ko, unya naabi ako'y tindahan. Pero sige man siya og pamugos na ako, kay taod-taon na daw nga wa na mi magkabanding niya. Kay bisan asa man lagi na siya lagpot. Pag-ingon niya nga sa falls may mga ligo, nausab yod ako ang mood. Na-excite ko nga maunang nananghid kong mama nga mulakaw sa ako, kay muuban ko nila. Nakalimot gani ko og ingon sa kong uyab tungod sa ko ang ka-excited. Ready na gyud ko kay lamion ako ang swimwear nga suoton. Dugay na ni nga giagup-up sa kong kaban. Karon pa nako masuot og balik. Sa moto nga gisundo ko nila sa mua. Daghan man daymi. Abi ko kami kamera sa ko ang igagaw. Naay mga laki nga kauban pod siyang uyab. Mga unom gyud to kalaki og tulo ra may kabae. Mga gwapo ra ba ang mga boys? Pero mas gwapo gyud ang akong uyab. Walay makalabaw. Bitaw. Perti tawon akong lingawa sa didto nami. Malingaw ko sa akong mga kauban. Mga maayo man sila. Di ka mataha sa mga laki kay okay raman kaayo ikauban. Wala para ba joy signal litong dapita. Mo nang wa gyud ko nakatawag sa akong uyab. Nahapunan pa jud mi dito. Medyo nakainom na rabapot ko gamay. Pero gamay lang. Kaya wa kayo ko paim na nila kay di lagi ko anan. Siguro mga 5 PM na jud to. Padong na may manghipos kay manguli na lagi. Nakurat yun ko pag-ingon sa kong igagaw nga naa ko no si Joel. Pero pagkakitaan ako niya, nakumpleto jud akong hapon. Hala, naay miapas na ko nga gwapo nga nila lang. Pinasmile pa siya sa akong kauban. Ningon ko nga, love, naalagi ka. Nitubag si Joel, gisundo di ka. Murag isog naman iyahang nawong pag-atubang nako. Ismail pag ganito, unya pag-utubang nako, nalain man iyahang nawong. Then ako siyang giingnan, nga manguli na meron love. Tubag si Joel, aw maayo. Naginahinay na ko mga kauban og baktas kay manguli na ligime. Tuara man sunahan ang mga motor. Si Joel, ganihara mo dere? Nitubag ko nga, oh love, ganihara mi dere. Si Joel, wa man ligi ka nagsulti na ako, nga mga ligo day mo. Nitubag ko nga, ay hala, maulagi, sorry jud love, kay perte na akong limuta. Wa biya po'y signal dari love. Pero sige ra gyud siya og tanaw nako. Gikan sa akong lapalapa padulong sa akong alimpo. Unsa na pud kahay gihuna-huna niya atong orasa. Niya si Joel, naghapon mo diri nga maora nay tabon sa mong lawas. Tubag ko nga, ngano man di ay. Sa akong nahuna, nindot biya gyud akong swimwear. Tubag si Joel nga, unsay ngano man di ay. Sige kag atubang ato mga lalaki nga mora na imong gisuot. Diyos ko Rhea. Wa oroy ka panuhuta anang imong style. Tuara, na-confirm na jud. Suko juday siya, kay giriya raman ko niya. Huwag ako siyang ingnan, namangod ko isapaw ganihalaw. Tara na, manguli na talaw. Dali, kay nabiyaan na tanila. Ako na lang siyang ginahinay og lambing kay murag ni Olbo naman iyahang kaspa. And then ingon si Joel, nga dali eragod deribe. Tubag ko nga, di pa ta mo ato. Tuwa na sila lavo, nabiyaan na ta. Then tubag si Joel nga naman di ay, sumpay taog tail nila. Murag na high blood naman siya. Sumotong nilingkod na lang ko siyang tapat. Hapon na biya nga medyo ni action og ngit-ngit. Yun ko niya, hello, maabtan ta og ngit-ngit na rin. Tara na oy. Pero naingon siya nga unya ra daw lagi mi.
Dayon gigakos bitaw ko niya og gali. O giayo ko niya kiss. Abi na ko og sa tubig rata pwede malumos. Hasta man day sa kiss oy. Mura gid siya nakakiss na ko og wala nay ugma. Nagkalumos-lumos gid ko sa iyahang mga kiss. Nabay cottage nga gamay didto sa moang gikaliguan. Didto miniya nagpinaakay. Ako siyang ingnan nga love basin na ay tao. Nitubag si Joel nga wala na may muanhiron basta ing arong oras na. Dayon nagsigi gihapon siya og paak sa kuang kalawasan. Gitanggal pa na niya oroy ang akuang bra. Unya, mauli gito nga niinom siya kay Yuhaw. Wala pa biya ni malutas sa kong uyab. Maunang paimnon lang nako og gatas kay aron mawala ang sapot. Sa moto, nga naulian yun siya. Nanguli mi nga maayo kayo iyang buon. Ana raday na ba? Pasupsupon lang para maulian. Bitaw. Sa moto nga naabot na pod mi og pila ka buwan nga sige lang og pinaakay. Nakontentor man pod siya bisan ing ana lang. Ako lang dyan kaganahan aning Joel kay bisan manyak kay siya. Pero dili yun siya mamugos nako nga magbuhat sa butang nga di pa nako gustong buhaton. Sometimes murag lami na kayo ibigay pero mudaog gihapon akong kahadlok. Bisan giuwagan ako pag-ayo pero syagitan yun sa akong utok ang akong bugan og i-stop. Mo nang ma-stop daw. Maayo man pud kay siya nga pagkauyab. Okay man kaayo ang dagan sa mong relasyon. Nayusahay nga maglalis pero taod magka-okay naman pud. Di man kaayo may mag-away pud niya. Di man pud ko ma-stress niya about ana mga chicks kay makita man ako nga di pud siya chicks boy. Siguro wala lang jud ko kasako. Bitaw. Kung wa siya duty na alam jud mi sila, magluto-luto mi niya. Mora na lingaw na mo. Di man pud ko ganahan nga maglakaw-lakaw gud kay kapuyan ko. Tapos init, unya mura man ko og maluya. Dayon natoy kaisa nga didto ko sila ha kay naghimo mi og mango float. Mao man jud nay iyahang ganahan. Sa nahuman na mi og himo, amo ang gibutang sa fridge. Unya didto mi sa sala nga gatan-aw og movie. Nitukar na pod iyahang pakpaak nako. Pasagdan raman jud nako siya kung maging ana siya kay ganahan man pod biya. Niyon si Joel, ang love, adto na ta sa kwarto ta. Nitubag ko nga, magunsa man ta dito. Tubag si Joel, nga manghipos ra ko love. Tubag ko nga, unsa hiposo nimo? Nitubag siya nga iyaha daw ang mga sanina. Nangutan ako kung asa siya pa dong. Nitubag ra pod siya nga di adto ra daw. Sumoto, nga nisunod na lang pod ko niya. Kahibawo man jud ko ba og unsay iyahang gustong hipuson. Sumoli ito, nga nangihipos nami. Hubo ganern. Kay aron mahipos ang mga sanina. This time, medyo murag nagkagrabe na. Kay feel na ko nga murag mabungkag na yun ang bahalag kulba kayo kung na-feel. Pero para nako, murag gusto na yun ko nga buhato na mo to. Kay dugay rabia siguro ko na ginamina. Mudaog lang ang akong kahadlok. Nagbaktas pa lang gani may padong sa langit. Pero grabe na akong tiyan kay ni sawom naman na siya. Samtang nalamian na kayo ko, naaman ay nikalit og tawag siyang pangalan. Mora jud mi og balay sa lampinig nga nabungga. Sa kong kahadlok, ni ambak yun ko sa bed. Kung ako siyang ingnan, nga naa imuhang mama. Gasigi dyan nagpanuktok ihang mama sa pultahan sa kwarto. Ningon ihang mama, nga dong, ihatod ko dito ilang ante ni mo be. Kaya na ako ihatag nila. Abli sa dong. Natulog ka? Nagdali-dali tawon og ilis akong uyab og nidagan pud ko paingon sa cabin.
Nagpangadamag tawon ko. Dali kog sulod dito. Kabuing bani oy. Nagukod tawon ko sa kong ginhawa kay perti man dyan na akong kulbaha oy. Kaning mama sa kong uyab no kay permi nga wrong time. Sumoto nga nakabantay ko nga nisod na iyang mama. O man siya kahipaupod nga naaw karon sa balay sa iyang anak. Nangutana iyang mama nga natug kagikandong. Ihatod sa ko ilahang kananay ni mo be. Wa manggoy laing mohatod kay tua may gilakaw imuhang papa. Ito bagira po si Joel og sige ma. Nangutana iyang mama kung gaon sa si Joel. Ito bagpod siya nga nanghipos ra siya kay daghang hipuson. Dahil nangutana ang mama ni Joel nga, asa man sa Ria dong? Nitubag si Joel nga, tuan naman ni uli naman, kay naa kuno sila ilakaw. Tubag iyang mama, nga tuan man lagi iyan tsinelas sa gawas. Iyahaman siguro to. Tubag si Joel nga, ang usaman niya ka tsinelas ma, nahabilin dere. Kalata lagi ba? Kalain pod kaayo no kung mayon si Joel nga di amas riyama ni sulod sa cabinet. Gibaha kayo. Lain pod biya kung di ko mutago sa cabinet unya makitaan ko siyang mama nga nasa sulod sa kwarto siyang anak. Kauwaw ba? Muunsa na lang kaha iyahang mama. Nakabantay ko nga nigawas na iyang mama. Yable ni Joel ang cabinet og nagsigig katawa. Ang ako kay kakuyapo na tawon ko sa sulod. Wala pa bi ako kailis nga nagbit-bit ra ko sa ako ang mga sanina. Halami adyo lagi dapayon kay gikatawaan lang ko niya. Ingon si Joel, nga love, ihatod sa nako si mama kadaliha. Paglakaw nila na ginahinay na ko gawa sa cabinet. Mura dyan kog buing ay. Kaduha na dyan nga nisulod ko dere kay permi mo abot ihang mama. Sa kaligitnaan ng matinding labanan. Pero salamat din kaayo sa cabinet nga hinimo sa akong papa. Dako jud siya og tabang nako. Wala ba ko'y laing mataguan og di man pug ko maigo sa ilawom sa bed kung di adto ko motago. Walay laing pwedeng kataguan kundi derira sa sud siyang kwarto kundi ang cabinet na siya. So salamat jud kaayo sa cabinet kay dako kaayo tabang dari sa kuha.